Usa ka 23 anyos nga lalaki ang gibalhog karon sa Benguan human pasanginling nga nalugos sa usa ka online seller ngayang gikakita sa barangay Mambaling ning Dakpan, Sugbo. Apan suspek ni insister nga sinabutan nila sa biktima ang nahitabo. Ano ang report? Gitanggong karon sa Mambaling Police Station si Reggie Vergara, mulupyo sa barangay Mambaling. Matod sa investigador sa Mambaling Police Station nga alas 9:30 kagabi nakig-meet up ang 18 anyos ka babae aron kolektahon ang 3,000 pesos nga bayad sa gi-order sa suspek nga cellphones pinaagi sa online. Apan gipugos naman hinuon siya kuno og hawk hangtod misangpot sa pag-rape sa biktima. As alleged sa babae, sa biktima is nag-meet up ra sila sa ngit-ngit daw. And then dito na nahitabo nga gipugos daw kuno siya. Hugtanong ipanghimakak sa suspek ang pasangil nga rape ang nahitabo. Apan miangkon siya nga dunay nahitabo kanila sa babae ug kini sinabutan nila. Matod ni Vergara nga dili cellphone ang gibaligya sa babae online kun dili ang iyang lawas. Nagkaila sila sa social media page diin nagtanyag sa serbisyo ug human magkasabot sa presyo miadto sa dapit sa lalaki ang babae ug gihimo ang ilang nasabutan. Siya may niadto sa akong balay god, siya mismo ni so dito. Namo ko ebidensya sa Messenger. Dili na tinuod nga online seller siya. Usa may iyang gibaligya dahil online. Online body noon. Gidugang niini nga nasuko ang babae kay nalangan ang paghatag sa iyang kwarta, hinungdan nga midangop ang biktima sa barangay. Sangko sa langit ang pagmahay sa suspek nga nangita pa siya og lain bisan aduna na siya kapuyo nga nagsabak sa ilang anak. Di na kumukuha na yan. Di lang ka mag-booking? Dili na kumukuha tanan, di na hasta bisag mo tanaw babae, di na. Ayaw na to pamakak to. Anak ko mahimo masito na to, situlo lang na to. Samtang tambag sa kapulisan sa mga online seller nga makig-transaksyon panahon sa adlaw ug sa luwas nga dapit ug magdalag yun og kauban aron dili mabiktima. Sa Aris Barangay Hall or Station mag-meet up para naay pulis nga makakuan bantay para safety jud. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.